Bayaran ko na si Muha. Kanang 20 ka kuan balot. Pero tabangan ko nimo panghatag na sa mga pasahero. Walay bayad ah. Taga lang nato. Sige. Oh, sige. Dali, napaikuan. Pila man na imong kuan, imong sito? 20 man eh. Kanang binalot nimo tanan, pila man na? Pila ka buok imong binalot? 8. Ika-asa di ka? Kaya sa Palangka. Sa Palangka? Mo na imong trabaho diri, maligya ka? O sa man imong kuan, na kay pamilya? Pamilyado? Wala na. May asawa pero anak lang ako akong tuwi. Anak lang nimo. Mo na imong trabaho kada adlaw? Oh, Maligya na, 20 nang balot. 20 ra. Pila na kabuk imong binalot? 20 pod. Ha? 20 lang. 20 pod. 20 na kabuk binalot nimo? Oh, balik 400 to tanan. Kuha ato dito kay palito na ko tanan tong binalot nimo. Pil na. Palito na ako na siya, pero tabangan ko nimo pagbuan. Tabangan ko nimo panghatag sa kanang mga jeep nga pasahero. Sugot ka? Yeah. Bayaran ko na si Muha. Kanang 20 ka kuan balot. Pero tabangan ko nimo panghatag na sa mga pasahero. Walay bayad ah. Pasahero lang. Taga lang nato. Sige. Oh, sige, sugot ka. Kuha tong kuan dito be. Ibili na dire be. Tagay si Mama Isa. Tagay si Mama Isa. Libre na ha. Ingon nimo pinaskuhan nimo. Pinaskuhan nimo sila ha. Atay mo binalot dito, mga uban. Ha, bayaran ako tanan. O, tabuk ka to. Pantay ha. So, ang binalot ni mo, 20 na. 20 na sir, ganito na. 20 na. Sige. Sige. Para makauli na ka ba? Para makapahulay ka. Sige daw, iya pa daw tanan. Kaya bayaran ti ka. Sige. Ten. 12. Napatay na ko. Sige, 12, 14. 15. Kinama to isa, nakuha sa isa, babae. Matagaan na to. 20 tanan. So 20 tanan. So pila ni tanan? 20 slag 20. 400 din siya sir. Ha? 400. Pila? 400. Ang 5, 100 man. Tag 20. Oo. So 400. 400. Sige, bayaran tagag 400. Pero tabangan ko nimo ha. Okay. Bayaran tagag 400. Oh, bayaran tagag 400. Makita man ta ka perminti diha. Magihanti ka. Pero di ko kapalit si mo kayo sa magsakyanan mo ko. Matagal daw lagi. Oh sige, tabangan ko nimo ana pagkuan. Panghatag. Oo. Dala ko na nga
Oh, dito ta sa kuan, dito ta. Dito na to. Tabok ta. Dagan pasahero. Sige. Ako lang Oh. dyan. Katong mga customer ni may mong tagaan. Kaya para palitan ka balik nila. Tagay-isa. Oh, ano ba? Ma'am, limonsito, hatag lang. Oh, sige, hagis ma'am. Ma'am, dapat pinaskuhan ako na. Pinaskuhan ako. Dah. Hatag din ka ma'am. Pinaskuhan na ma'am niya. Pinaskuhan niya. Libre na. Libre, way bayad. Tingala ka no? Oh, sige. Tinod na. Para masayo makauli ba? Iyang pinaskuhan na, Ma'am, limonsito ma'am. Hinatag lang. Libre. Ma'am, libre ma'am. Pinaskuhan. Pinaskuhan niya ma'am. Ma'am, oh. Maglisod pa naman kasi libre na noon. Maglisod na noon, dispose. Boss, limonsito, libre ni. Bili. Boss, limonsito. Inyuhan ni. Pinaskuhan niya. Itabangan lang ako siya. Oh, imuhan na. Ma'am, limonsito ma'am. Pinaskuhan ni. Para dalan mo sa balay. Iyahaman ko niya kung itabangan ng mahurot pa dispose ba. Para makauli na. May bayad ma'am, kaya para makauli na si tatay. Para makauli. Oh, makauli na si tatay. Inyo ano, dawata lang, wala na bayad ni. Sir. Oh, wala na bayad ni. Libre ni niya. Para makauli na si tatay ba? Oh, gihatag. Dawata lagi. Dawat ka. Dawat, taki hatag gani pinaskuhan niya. Para makauli na. Ikaw sir. Okay. Para makauli na siya kay para pan ba luoy pud taon. Oh, di ba? At least tabang na lang ninyo sa inyo siya nga makauli na siya. Oh. Malanganin ang tao ba? Malanganin. Ano ba mayroon ako? Imposible man kayo ni. Imposible man kayo ni nahitabo. Kamay na lang hortot yun. Ako na, usa ko mulakaw ha. Di sila magdahom no. Sabi nila kuhan. Tatay, Kailan ko isa be? imbis tabangan ba tatay? Oh, gani. Nakutabang. Ako na lang na isa. Dalo na ako na isa. Ma'am, limonsito, libre na siya ma'am. Oo, walay bayad. Oh, pinaskuhan ni tatay. Ma'am, dawatan eh. Oh, para makauli na siya. Oh, yan ang ipanghatag, makauli na siya. Kamay na lang, imuduhan na lang mo ha. Kana daw, tagay na ko sa tatay. Sir, libre lang na sir, pinaskuhan. Di ba na makauli na sa tatay, atong gitabangan. Oh, sige, dawatan lang. Hindi na wala bayad. Okay, bayad. Dahil nga, maninda ko. Oh, maninda kay maningil man siya. Oh, wala man, hatag man na. Ikaw ma'am. Si ma'am, hatag ay. Oh, yung mana na eh. Oh, sige. Ya, horot na ta. Nya, salamat sa Ginoo ha. Salamat sa Ginoo. Panagsar na may tabo.